Good morning guys. December 23 na karon, arang panghilo na meron sa taas. Daag bang mga saninang wanay gamit gipang putos sa dito kay panghatag na turutos mga lupad ag sinina. Pero na human na naghipos pero pa ko nakahuman og kuan. Aron sa dari ba ag mga saninang mga wa na gamit gipang ariya na kay patuslain. Bau? Ibang lagda mga atin nga magagabang noog. Kawa na sa sanina wala na ikapantil dyan. Naghubo lang pus manang. Ipanghatag na yung mga sanina guys sa mga wa na sanina. Salamat yan kay mong ipanghakot yan. Hatakan si Nati. Guys, dako ilaundoy kay nakatubil man sa gabi upat ka litro mudong mi karon sa ubay malilimigan sa sitwasyon dito karon. 1 week na karon sukad sa pag-igos bagyo. Grabing inita na kaadyo ag buhol guys. Mura na gajud og impirno. Wa na gajud sa lipod bisag gamay. Akar na gani nang itema oh. Makaingan jud ko sang naong ara na gajud itema na itubang na sa amin. Kinainita na jud kaadyo. Ja wa na ba japay ato pa mong kusina ja murag maglapot-lapot na ba. Grabe jang inita. Taman jud ka. Undoy gani jeras undoy na jud nakita sundoy hapon dali dali. Kita na ra itema na jud kaadyo. Man mao ra mo hapon. Ngipon na nagputi sang naong. Padung na mi guys sa ubay sa San Pascual na ni nga dapit grabe sakit kadto tan-awon nang laksi jeg mga bahay guys grabe madyo galiguban kay humadyan na nakapamuwad sila sa ilahang humay ag katong uban jud siguro nga way humay way lagot mun luoy kaadurong panahon na sa una guys ug mulabay ko dani di ni ikita ni mga bungtod ari sa kilid karon grabe ang taga nakaadyo wa nay nagsalipod base sa ang source guys sa 60 kapin katawo na ag namatay diri sa ubay tungod sa bagyo pero naapa kuno po'y missing. Oh, ginoo ko. Wow. Kahila ko nagtanaw. Ramuda. Grabe. Ultimo lagi mga color drop, mga trusses nangagaba. Ug imong tanawon guys, mura na sa desierto. Nangauga ang mga kahoy, mura bag isunog sa bagyo. Kini mga baja ganahan ko rin mo tanog mulabay mi dinhi sa una kay magkaadyon, sa bag-o pa ba karon arang kabaad sa din taon. Grabe na ni bag-o jaghang pananaw pati ilang covered court guys na nahagba. Bo covered court ba na gan sa to, nahagba man. Tanawin ninyo guys ang mga kabadyanan guys. Halos dito na nga daot. Wadyan siguro nagpabilin na nga wana langkat. Biskan laging sulid. Uy, ukab. Ipangpunggutan sa mga bahay. Pangkuago. Kini galingan ridaris bud. Parang kabaapod. Nag mga bahay. Wala na mga ato. Luwi ka adyo. Bao guys basag hapdo sa gandughan. Sige kong video dan eh. Sige po kong hilak. Kini mo ni Grusi, wala din na pud may tsura. Barangay Patima na ni guys, daghan kuno po'y patay na ning barangaya. Doon na ta sa sentro sa ubay guys. Kaning unahan na nilahan na ning munisipyo. Tanawag mga kahoy dari nga upo wadyo kumaanad kay mulabay ko na nilandong juning dani kaya nag-amin ning kahoy daghan man dahon agba nga bagli nagsanga pero wa mo ko nga tumba ning mga kahoy kay ara gani ka mag sa personal magkadyo gamay ra hinog dami sa ilang munisipyo kay bag-o mo pa nilang munisipyo sa sulid pod pero adyo kalika jinaji nga baksi looy laman taon pag taga-ubay daghan sinakala sa ilahang mga lumulupyo Modritso patagay sa ilang merkado, tanaw tas tapon. Nandiyan modritso po tas Trinidad ug San Miguel.
Kining dani ko masadjep na namalig jud ni ukay-ukay nga sapatos wa na naplat na jud dari dapita. Para bisig pagkagaba ang taon ko tao kirag na jud ni dapit. Kire Honda o kira minum ko dari dapita pero nalagi pinangalangkat lagi pud ng mga signage. Nagaba pag sa amin dani laki 99 siguro na basta kay tindahan ko na nga dako. Naupaw po dagbay dari iabangan sa Goldilocks laksi pag ilang atep bisan lagi naka-color drop guys gipang ukab sus dala mo paita ang simbahan nila naray gamay nga damage pero guba-guba gyapon kilid maju galing kay wa matumba ni kahudja grabe makuara pa ni kahudja di magakes napo to dari ukay uka dyan guys dari unahan nga grabe gajeng kaguba wa gaji matilo nahagsa gud kana ba mo naganggiingan na nahagsa jud ukay uka dyan man isa nakapangukay ko na sa una dari unahan na nangagubag mga atop ng laksi na nakumpitay na lagi mga signage kahoy sus masana sa rakasya na masangit na kani nakapangukay po ko na di na ingan asa una buskag na murit sa taritos tumoy guys kay mo lili tas pir sa forma kay sure ko gihapak-hapak jud taman sa baud kay natayningan ko dito bagjuha nga taas og tubig kuan ba gatae ba nagpitron guys abre pero sus charag taw aran naghanap pagkaadto ng gilid niya nagidag container aguban pud guys gapalabi pud dapat tagaan ta pag limit kada tawo kay aron aguban pud makapangumpra kay uban mangumpra uban ang daghana ibalik dyan ang pinatag 150 dapat limitahan na tapos mga gasolinahan kanaratang pagkonsumo ras bawat isa di nang magsigig pangumpra ng uban hala na ang guba adit pus mga bay mani Fatima tatas tapon mudoong mis tapon guys kaya mang tanawagan sa paypurma na kagiwatay pag mga bahay dapis dagat kani bag-o ng badya nang dako guba man lain og baho guys marag bahong lainon marag bahong bakag guba tanang bay dari padung na nag-Trinidad guys nanibag-o ko tanawan ni dari ag bay sa Tagaduik sa mo anay bay ag mga stock nila na karton-karton kita na nang lupad na magilahang building luoy gajud kaadto dari dapita daghan gajud nawad ag bay bahala na naman tong mga atop na nalangkat pero naa jay bay nga nangaplat na nangahagsa jud di na jud kapuy-an nin taon na tanawan ninyo guys naibay daan ang gabarog sa wapay bagjo pag humagbagjo wa na naplat na laman di na jud taw nakapuy-an wa na taw maulian nagnamudyo dana nang harus sus kisa bang kasing-kasing di manghapdos makakita nga ni karabi man jud ka damage gaadyo mga kahoy babae mo tanawan na ninyo tagsa na may nagbarog halos tanan nahagsa papaita kaadyo mong arang initan na jud kaadyo kalibutan daris buhol sus mura na jud kagi sugba uwang na laman lagi panakutan ka wa na maluto gajud ka ini mga mangga na pud ni sayang kaadyo nangalukat tanan wa na di na nakapahimuslan sa tagija na anong ukapa pud kaadyo dari guys na dari gasoline station guba pud kaadyo agubang gasolina hanapan ni suod pero di pa man sila maka-operate kay wa may kuryente jarang guba siguro pag ilang mga system danan sana pag-operate wa jud di jud ka provide pud harakag mga tao ron nga nagubag bay haan naka sila nangatug haan naka sila namudyo ini guys grabe pud ni guys na rapong pataga wa jud bay jud
Kini guys, merkado na ni Trinidad. Diya na mong isuroy padung dito sa San Miguel. Ditso na ta. Diya ka man ay bahala og inyo mang tiwasag tanaw basta harang videohan nagahang mga malabjan. Kini kay munisipyo man ni sa Trinidad wa man pud magaba. Ilang mga kahoy lagi na nga upaw. Kini kay katoliko nilang simbahan wa jud pud magaba kay sulid man. Pero luoy ka jud kahoy tanaw na nga upaw. Na mga bahay na nga langkat luoy in town. Asa na kag mga tao na anak sila ng dajon ron. Kanay na panay bayad na napislat pud. Parang paita ka adyo. Alop dun man jud, lop dun ganing sulid. Samot na og nga kahoy wood nga house lupa jud. Narang gaba ah. Di jud sila mo bakwit nandiya nga to kakusga. Na jud mo disgrasya. Nagaba gani na nga murag ligan-ligan pa panatanawon ka jud. Grabe pong ka-damage dari Trinidad kusog dapod ka adyo dari. Mga bahay na nga upaw. Tara. Grabe jud daing ka kusog tong bagjuha. Dako pa jud gilanakan. Tibuok buhol na damage. Pero na part sa buhol mga lungsod dito dapit sa Dimiao, dito sa padung sa Tagbiba dari sa Pikasdaan. Okay, di ka adyo ingani ka dako ag damage. Kini guys, cruising ni padung sa Binunido, hapit na ko makatuod kay lahi nagpurma, madyo ni kanay signage nga Binunido. Malahian na magpurma, na nga plat ng mga bay. Grabe naman ka. Bag-o na masang pananaw, di naman ni mao. Pero na dyan ibang bay, gagarsiyahan po daw, wazir po di nga gilupad. Napa ibang bay, bisag magkausulit, gilupad po. Depende siguro sa guro sa hangin, laylay siguro kakusgus hangin ni hampak, bawal ka. Pero spikas, gabapag mga bay. Tabangan, kaluoy. Guys na nakakolor draw pero laro sa udit grabe ba juha oy may gipili na iban po duwa sa matansa luy anjud pas Ginoo mga magkambay gamay ra sila damage pero napi dagkambay lagi nga nahut lagi pagkalupad juha oy karong panahon na way madatok mapupuri halos tanan apektado nagsaray mga apektuhi kasagaran jud wa nay bay wa nay maulian. Madyo ganit na San Miguel guys kinapay tagsang lugoy nagbarag na mansa barag yapon sila pero guban siguro na mamatay kay na nga daot magudlo. Balik na may guys, grabe wa din na pagngig ang luha lagi pagsud na maglumangag ubay tuto na jud ang luha. Di na jud papugngan, grabe jud sakitas dughan magtan-aw. Sus. Kung sa ka-damage ring alisya, mas pa jud dito kay ultimong baying mga sulid, nga hapla man. Grabe oy. Murag kang dugkag kumot dugtaman ara jud sakita tan-awon. Kahilak-hilak suko. Murag baw, di ma-explain ang gibati nga murag hapdes ka jud ang kasing-kasing ba. Sakitan ko nagtan-aw ba, grabe. Pati kahoy na upaw, nga tumba. Sakita nakahila ko. Birthday ra ba karos lulang undoy da. Kay bawog unsay mang idalit pud ba. Luoy ra ba tug hapon kay na ijang kwarta ba pinadas dang anak sa laing nasud di magyapon niya makuha kay aramang liser lagi magkuha. 3 days na gud nag-attempt og kuha, wala yapon kakuha. Kay abot sa time nga naa nas pila, mahurot naman hinuon pud. Kwarta ba? Nig mo pila ba? Bisa na helmet palog ko. Salamat day kong ate. Salamat day kong ate M kay nakauna sa dana mo ba? Pero kami lisod man jud pod pero naa pa jud puy mas luoy na mo. Sama na. Wa man jud nahayahay sa paghapak sa bagyo ultimong mga kwartaan naglisod pod ron. Pero unsa man nimong kalusdanan ro na pa mas lisod nga angay pagajid tabangan kami kay kaya ra man namo. Bisag maglugaw ra makaya ra man namo. Kaya pa. Salamat ka Ate M sa imuhang concern, makatouch pud sa heart. Salamat pud kaayo sa imuhang gihatag. Ipalit ra gyapon tunag bugas kay mo may basic need bugas. Ya.
Ag sobra pa dito ihatag ko na silingan nga wa na jud pay makaon. Gahapon nakapanghatod na gahapon ja. Wa lagi koy mapalitan pa. Yung saad na ko nga og na i-deliver aho. Kay arong kakaon pud tong mga silingan na mo ba nga arang luod sa jud.